Saan ka, pre? Ari ka masahero, pre? Dire ko pre kay namay sambag pre. Ya, ang pasahero. Ari gini maagit na dire. Ano ba? Daan mo ni nga to. Sakay di tao na ka. May pasahero dire pre. Yan sa aning lugar nga. Hindi na ako tanong habal rin ka, rin palahi. Ay tagi buk naman ni kapita dire. Resto kay hangin ba. Nakakitsin mo sakay. Pasahero nga rin pre. Ay sa kabog bro. Bulto ang hatag. Kuhay ba? Oo, Di kuhay. Kuhay pasahero dire mo hatag og 20. 200. oo na po, doon sa kabuok. Usa ka bog ra. Kan si kasong adlaw. Lukan siya mo ko. Tadaw Buktan pa kasugod rin, nandun karon sa narasa, oh. Na-stress na, wapa, hinida. Oo. Opa. Paabot ta kay ikaw mo munapon, nakainit ba? Ang pasahero, babi kang arte kayo. Sakyan kag malas, awajud ka. Ay pag-apog malas pre. Dapat mo tabang ka. Malas ka, may tao daw trip ng masahero, pre. Babi ka. Alas 3 na, alas 8, bakas buntag diri, wapa jud kay pasahero. Malasa na eh. Malas ako rin giantos kay aron makapasahero ko. Malas. Malas na noon. Siya naman tao. Nag-ampo ako pre nga, nay maging pasahero kay hapon na wag bugas mo ah. Bugas ba susudan ba na? Susudan ba babi ka. Ya, sakay diri ya. Oh. hero. Dara, anay pasahero. Babalay. Anay sakay. Binasaw. Ato lang ba? Oh, sige, sige dong. Anong hatod ka kuan? Hatod ka kuan dong kanang kuan? Hatod ka sa kuan? Ba dito sa eskina? Ah, matod ko. Hatod ka dong eh. 200 robrete ni. Oh, 200. Sintos. 200. Oh, dito lapit ta sa kuan, carbon. Hatod Ito ka na, pre. carbon. Ay, ato dali. Oh, sige. Naman, may pasahero. Yung Sige, to. ito na. Hatod ka dong. Asa man ka diri. Asa man? Ano likod liyo? Likod, dili kung sakay dong. Pasahero. Asa man ka oy? Ari ka diri. Malasa na. So sakay no. Uy. Unsa naman tao na, pre? Sakay na, pre. Asa man ka? Diri ka sakay ba? Dili ka sakay. Ari ka sakay na ko. Ari. Ari mo sakay no. Ay, katawa dong. Ay diri. Katawa. Sa leg buta mo ko yung mong katawan dong. Siya naman na, pre. Oh, dia. Oh. Ah, Lampaw ng malas yung pasahero. asa man ko napita? Hindi kita. Di kita bre. Kita, klaro araw. Maud. Ay, ginom ka na. Asa ka oy? Ari na. Asa man ka? Ay ako ni pasahero. Diri. Asa ko? Dia. Asa ba ka diri? Oh, dia sakay. Oh. Ay, ano naman ka ni sakay? Pagkabalingan. Ano sabi? Umoy. Unsa naman naman. Sakay. Ano ko suyo sakay mo Ah, malasa yun yung, pre. Dili ba ko kakita? Wala kita spray tabay ko bre. Sito, bro. Unsa ka? May mga pasahero. As napita mo sa Ikaw na lang po. Al saharo makasakay ari kay. Nani, yabag. napita man tik. Sakyan na, Dioy. Kapatang gingnan no bali man. As napita. Naunsa naman sa iruwa, ana. Iyo, di sakay. Kaan ako sa katil, patikang ba? Di sakay ko no. Saan po ni siya? Napita. Tikang dia. Tikang ko. Patikang? Na. Nani, yabag na. Sama. Ano yung resulta ni mo ron? Ari ka relasang masahiro? Nawal, kapag yung masahiro pong. Tasa ni pasirwa. Lagot ni pasirwa nit. Asa ba? Hindi, Sakay ba, sakay? Kay ko. Asa Jay. man eh? Na. Kapo yung pasirwa ni. Mana yung resulta ron, pre? Kami ni mini. Malasang ka, pre, di. Na. Buta ni pasirwa no. Kapag yung pasahiro pong ihas ba, di ka mong sakay, sakay. Limam tadi. Tikang, tikang. Nah. Sus, utro. Kau sabi? Sa bulan ka. Yabag naman. Siya naman na, pre. Lima. Ikaw po, pre. Ikaw, pre. Ikaw mo na motor. Sa om na ko na nga. Drive ang kuwari yung sa pagkarga na. Ari tubangan ko daw, ari tubangan. Sapot. Uy, ari di, sir. Kung sa magkanabot mo ka diya. Sa sakay sa bangko. Na motor ari. Baha. Ngina, sir. Ada yang Ngina, sir. Ngina. Masarap dong. Tikang, tikang. ada yang sakay so. Oh. Tikang. Ay na. Nang. Ay. Siya naman ba, sir? Oh, bre, musam ni. Gahiya mo na ba si Ruwa? Di kasabot? Asa man eh? No gano. Siya naman. Sapot Tikang, ni tikang, pasiruan ay. sir. Kasapot ni pasiruan ay. Ikaw may brisyo magagsakay. Imo ni pasakyan ng pasahero. Sa om na ko Asa na ba ito bata? Nilakaw po dito subot. Limam tong pasiruan. Tika na, sir. Ay ko pa ni punal. Ikaw man, tikang mo sa, sir. Ikap-hikap ka sa kwasel siya. Abaga, sir. Di, kang. Unang kapon. Gogaw na. Oh. Aral. Kana na lang, pre. Ngana na lang. Para safety siya. Ano mo ka, sir, na? Ay. Ano, sir, na? Ay, Na. pagkalisod. O, na, sir, na. Sige, na. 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 At na rin. Saan naman yun? Kira, kira.
Kana, 200 yun. Abot mo kamagayan, buntis na yung pasahero. Hindi na naman eh. Okay. Surab, pre. Ria. Na, Okay. tumbahon to eh. Wala. Buho, gino kay surab, pre. Kapay ni sakay, sa tumbangan. Saan ka pag-drive ito ni? Ya, Ay, kang ikaw mo. asa mo ka pato eh? Ato ko patod sa carbon, maghilot ko dito. No, bukir ka na mong purmanak. Nga ka. Okay ra ni eh. Okay ra ni eh. Tayo ni Sora gini. Okay ra mo. Asa na imo ning now? Na, naong mo na, buko na. Ay, ko ko rin na. Kami na asa na dala na ni. Carbon kay bisag mo-traffic ta. Ya turta. Mo imo ni mo buko. Buko na. Bali na nun. Isdukan. Sige. Oh iya, turun. Imo ni lupot. Ay, di sa kan ron. Dukan di ko. Ano ni? Dukan ka dia. Sige. Ini ta. Nah. Jangan kan ron. Nah. Nah. Noi. Oke dah. Pero Asa ka hinda nawala. nawa mo dan. Loh.